Asa naman to karon si Bibi Loves, oy? Dako baya jud kay kog sala ato niya kay nag-effort baya gito siya hatag sa kuha og balon unya gipabuturan ako. Need jud ko nga mag-sorry sa iya ha kay basig siya na puy nang luod. Wala pa kato siya naglumos no. Basi nanundog pud siya sa ako ba. Nga dili gyud na pwede kay duha na may luuran ani. Dapat mangayo jud kog sorry sa iya ha. Gidalan gyud baya nako siya og paborito niya nga watermelon. Unta dawaton niya ni. Ug unta pasayloon ako niya. Red baya jud kay ning watermelon oh. Lami kayo. Murag akong lips. Bitaw be, basig naara si Bibi Loves dire kay diri man to siya nagalaag. Hala, naalagi na si Bibi Loves dira. Hala, kaluoy ni Bibi Loves oy. Dihalagi na siya natulog. Napanuhutan na ang baby na. Bitaw be, buhi pa ba ka ni? Bibi Loves! Uy! Bibi Loves! Uy, nakunsa man ka diri? Nganong diha man ka natulog, Bibi Loves? Alangan, lagot man kay ka. Gipabuturan nimo akong balon. Tanawa para gunang naw ni mo, Bibi Loves, oh! Wala nagani ka nagapagupit. Ay pagbuot, kaya waka ka abroad. May pagwate ka gisugot, amawa ka ha? Bibi Loves, sorry na ba? Wala man to na ko gituyo. Oh, Kang bayana ka ba makagigil? Jud kay kalami, kay kakumuton. Bibi Loves, dili na yung kunin mo mapasaylo. Give me one more chance. Oh, watermelon para sa luran ako nga, Bibi Loves. Wa ko manginahanglan ng watermelon nimo. Lamlaman na kay luuran kay ka. Dili na ni mo dawaton na. Sige, muligid ko dili, Bibi Loves. Sige, dili yung ka mumalik dire. Bibi Loves. Uy, ayaw bang pakaulaw ba? Abi pa lang giyon sa tika. Daghan kay makadungog. Halangan, be, dili man ko ni mo pasayloon, be. Wala ganito na ako gituyo. Sa muka, ginibayaan na ni. Oy, pakaulaw rin ka bisag kung saan ba? Sorry na gani, no. Tanawa para good niyo. Dili pag hindi mo dawaton. Ginawat na ba yan ako, ne? Nibalik na po ka sa imong bisyo. Gisugot na ganiti karon dili na ka mangawat. Nangawat na pud ka. Alangan kay wala man ko'y kwarta, Bibi Loves. Nangawat na lang ko kay nang luhan man ka. Tauig ginibayaan na ni. Oy, pero wala man guri tao. Sige, pagligi diha. Kinsa ray maulawan?